hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Gikan sa giila nga pangu sa unang mga Hilongos nun nga si Dato Amahawin nitong 12th century. Blanco na ang kasaysayan sa lungsod hangtod nga nahiabot ang makatsila dinhi sa Hilongos nitong 17th century. Base sa record nga gibilin sa mga paring Agustino nga usa ka tawo nga ginganlan og Dato Magahong ang ilang naabtan nga maoy gitahod nga leader sa grupo sa unang mga Hilongos nun nga malinaw nga nimuyo dinhi sa lungsod sa Hilongos ngatong 17th ngadto sa 18th century. Og sa ilang pag-abot sa Hilongos, wa makigburuka si Dato Magahong ngadto sa mga dayo. Sanglit nakihigala man ang mga katsila kuyog sa ilang mga danga mga butang nga kaniadto wa pagyud taon sukad masukad makit-i sa mga lumad nga Hilongos nun. Hinungdan nga dali ra kayo nga nagkasuod ang mga lumad nga Hilongos nun ug ang mga dayo nga mga katsila. Sa paglabay sa panahon, naagni sa mga katsila si Dato Magahong sa paghangop sa Kristyanismo. Og diin gibunyagan si Dato Magahong sa pangan nga Manuel Manikar. Og siya ang nagsilbi nga labing una nga gobernador silyo sa lungsod sa Hilongos o mayor sa kasamtangan nga panahon. Sa maong panahon usab, gituhan nga mao ang pagatukod sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Hilongos. Lakip na ang parel nga nagsilbing kuta ug ang higanting kampanaryo nga pulos ginama sa bato. Ang parel nga bato ug ang kampanaryo nagsilbi nga depensa sa mga tao gikan sa matag unya nga pagpangatake sa mga muro nga giingong numero 1 nilang kaaway sa maong panahon. Ang mga muro nga kanunay nga nihasi sa mga lumulupyo sa lungsod sa Hilongos ug mangdagit og mga tao sakay sa ilang mga sakyanan sa dagat. Matod pa nga ang kampanaryo sa lungsod mo'y nagsilbing turi aron nga dunay magbantay o magtan-aw sa kadagatan kung aduna ba'y mga kaaway nga nagpadung sa lungsod sa Hilongos. Mubagti ang kusog ang kampana sa kampanaryo ug mao kini magsilbing alarma sa mga tao sa gayon nga makita gikan sa taas sa kampanaryo nga nagpadung na ang mga sakyanan sa dagat sa mga muro ug manago ang mga tao sud sa kuta simbahan hangtod nga mamiya ang ilang mga kontra. Sa paglabay sa mga katuigan, gikan ni Dato Magahong o Manuel Manikar, ang sunod nga napatik sa libro sa kasaysayan nga lider sa lungsod sa Hilongos, mao si Juan Unson. Si Juan Unson, dili gyud lumad nga Hilongos nun. Siya usa ka negosyante gikan sa Iloilo nga nabihag sa gugma sa usa ka Hilongos nun. Si Juan Unson nga gitudlo nga presidente o mayor sa kasamtangang panahon sa lungsod sa Hilongos, ang amahan sa nahimong numero 1 gikaintapan sa mga gwardiya sibil o mortal nilang kontra sa mga katsila ingon man sa mga Amerikanong sundao. Ang leader sa lungsod sa Hilongos o ang lokal nga bayani nini nga si Kapitan Kikoy Flordelis. Siya ang nango sa mga Hilongos nong insurrectos sa pag-alsa batok sa pagpangabuso sa mga katsila, lakip na usab sa panahon sa mga Amerikano. Hilongos nung mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon, human nga naestablisar sa mga katsila nga mga konkistadores ang ilang pag-okupar sa Dakbayan Sugbo nga usan na kini ka kolonya sa nasod sa Espanya ngadtong 1565 ubos sa liderato ni Manuel Lopez de Legazpi. Kapin sa usa ka dekada ang nilabay, niabot sa lungsod sa Hilongos ang unang mga grupo sa mga paring Hiswita alang sa pagsabuwag sa Kristyanismo dinhi sa Isla sa Leyte.
Aron nga dali nila nga madani sa pagakos sa tinuuhang Katoliko ang mga nitibo kaniadto nga nanimuyo dinhi sa lungsod sa Ilongos ubos sa liderato ni Dato Magahong, ilang gitukod ang usa ka simbahan nga ginama lamang sa mga kawayan ug nipa. Sa samang lugar nga gikahimutangan karon sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos. Gidukar nila ang mga nitibo sa moderno nga pamaagi sa panginabuhi o gipaylaila sab nila ang ilang mga nagkadaiyang mga hiraminta ngadto sa mga nitibo nga kaniadto wa pagyud sukad masukad makit-i sa mga nitibo nga Hilongosnon nga nagpuyo dinhi sa lungsod sa Ilongos. Sa sayong nga bahin sa 1700s, ang pango sa kaparian nga nagbase dinhi sa lungsod sa Ilongos mao si Padre Leonardo Silis Diaz. Siya ang responsable sa pagpatukod sa simbahan sa lungsod nga ginama na sa mga solidong bato ug ang pagkural sa palibot niini sa mga batong mantilis ug lakip na usab ang pagbabarog sa solidong bato nga kampanaryo sa lungsod sa Ilongos. Sigon pa sa napatik sa kasaysayan sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos nga gibanabana nga kapin sa 2,000 ka mga tawo gikan sa Inupakan hangtod sa lungsod sa Matalom karon nga kaniadto sakop pa sa lungsod sa Ilongos ang pugsanay nga gipatrabaho sa maong proyekto. Ang pugsanay nga pagtrabaho ubos sa panahon sa mga katsila gitawag og pulo. Pugos nga pagpatrabaho sa mga Pilipino nga way suhol bisan usa ka dako. Giingon nga ang pagtukod sa simbahan, sa kampanaryo, sa kumbento ug ingon man sa paril palibot niini nga pulos mga solidong bato nilanat og kapin sa 30 ka tuig. Sa tuig 1737 human nga nakumplito na ang pagbabarog sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos, hingpit na kini nga nahimo nga usa ka parokya nga nisagop sa Immaculada Concepcion nga maoy iyang santos nga patron. Paglabay sa napo ka tuig, human nga nahimong parokya ang lungsod sa Ilongos. Nakahukom mga paring Hiswita nga aron nga mas mapasayon pa ug mas mapadali pa ang pagsabwag sa Katolisismo dinhi sa Isla sa Leyte. Ilang gibahin-bahin sa tulo ka mga distrito o residensya ang Leyte. Kini naglangkob sa Palo, Carigara ug sa Ilongos. Ubos sa distrito o residensya sa Ilongos, mao ang mga pueblo sa Palumpon, Puro dito sa Isla sa Camotes, Ormoc, Baybay, Maasin, Sugod, Liluan, Hinunangan ug ang Kabalian. Sigon pa sa record gibilin sa mga paring Hiswita nga niadtong 1754 giingon nga gisulong ang lungsod sa Ilongos sa ilang mortal nga kaaway nga mao ang mga Moro nga mga Milanaos ug Ilanaos nga gilagway nga mga balasubas ug giingong managit og mga tawo. Sumapas kasaysayan nga kapin sa 2,000 pod ka mga Milanaos ug Ilanaos ang iatake sa lungsod sa Ilongos. Apan sa wa pa makadunggo ang mga Moro sa lapihan sa lungsod sa Ilongos, naalirto ng daan ang mga Hilongosnon sa nagpadong nga mga sakyanan sa kadagatan sa mga Moro, pinaagi sa pagbagting sa higanting kapana sa kapanaryo sa simbahan nga mao'y nagsilbing turi nga lantawanan sa mga magbantay sa kadagatan aron nga mapanalipdan ang mga Hilongosnon gikan sa ilang mga kontra nga moatake. Naglumbaanay sa pagsuod sa simbahan nga bato ang tanang mga tao aron dili sila masugamak sa kaalautan gikan sa makamot sa mga Moro. Sumapa nga sud sa 12 ka adlaw, nagliw-liw ang mga Moro palibot sa paril nga bato nga nagkural sa tibok simbahan sa lungsod sa Ilongos sa ilang tinguha nga makasud. Apan bisag giunsa sa mga Moro sa pagmaniobra, wa gyud sila nahimo sa lig-on nga depensa sa mga Hilongosnon nga kapin sa usa ka metro nga gibag-on sa solidong bato nga paril nga naglibot sa tibuok simbahan. Hangtod nga naghukom na lamang ang mga Moro nga mobiya na lamang dinhi sa lugar, sanglit wa man sila nando bisan pag giunsa nila. Nyatong tuig 1901 atol sa pagpanghingusog sa insureksyon nga gipanguluhan ni Kapitan Francisco Kikoy Flordelis batok sa mga banyagang Amerikanong sundao nga maoy ni banos sa mga katsila sa pag-ulipon sa mga Pilipinhon. Giingon nga gidauban sa mga banyaga ang simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos, human sila naghuwis di konsilyo dinhi sa lungsod.
Kana gumikan sa pag-ulbo sa ilang dakong kasuko. Batok ni Kapitan Kikoy, human nga masugamak og nangamatay ang pipila nila ka mga sundaw. Human nga gibanhigan sa grupo niini ang mga Amerikano ug way bisan usa sa mga hilungos nun ang nitugan kung asa nagtago o nagluklok ang mga pulahan o ang grupo sa mga insurrectos nga gipanguluhan ni Kapitan Kikoy Flordelis. Naog daw gyud taon sa hingpit ang makahoy nga dapat sa simbahan sa lungsod Silongos. Lakip na usab ang kumbento niini. Sa paglabay sa daghang mga tuigan, hinahinay na nga giayo ang simbahan sa lungsod apan wa na gyud pabalik pa pag-ayo ang naog daw niini nga karaang kumbento. Og niadtong tuig 1968, gibendisyonan ni Arsobispo Vicente Atabiado ang bag-o nga nahuman sa renovation nga simbahan sa lungsod Silongos nga mao na karon ang kasatangang hitsura niini. Dinhisab sa simbahan sa lungsod Silongos gibendisyonan niadtong 1978 ang labing unang hilongos nun nga Padre Cora nga nahimong auxiliary bishop dito sa Dumaguete nga si Monsignor Salvador Modesto o mas daila sa mga hilongos nun kaniadto sa tawag nga Padre Badong o Monsignor Badong. Sa kasamtangan, ang simbahan sa lungsod Silongos nagpabiling lig-on nga testamento sa kalig-on sa pagtuo sa mga hilongos nun sa labawng makagahom. O sa paglabay sa daghang mga anyo, nahimo kining simbolo sa kamabulukon sa kinabuhi sa mga hilongos nun sukad pa sa kakaraanan. Barangay Santa Margarita, usa sa mga bukiran nga barangay sa lungsod Silongos. Sa kakaraanan, ang pangaan niini dili pa Barangay Santa Margarita. Kundili, gitawag kini kaniadto og Barangay Pulta. Gikan sa duha ka mga higanti nga mga bato nga giagian sa tubig sa Salog River. Nga daw mga pultahan sa tubig. Hinungdan, nga gitawag kini kaniadto og Barangay Pulta hangtod sa pipila ka tuig human sa kaduhang gubat sa kalibutan. Matod sa mga sugilanon sa katigulangan nga ang Barangay Pulta mao ang dangpanan o taguanan sa mga tao nga nagrebilde sa gobyerno sukad pa sa panahon sa mga katsila o sa pag-okupar usab sa mga Amerikanong sundaw sa nasod hangtod na sa pag-ulbo sa kaduhang gubat sa kalibutan o diin gisakop sab ang lungsod Silongos sa mga banyagang Hapones. Ang grupo ni Kapitan Kikoy Flordelis o mga insurrectos ang unang napatik sa kasaysayan nga nagkuta sa Barangay Pulta atol sa ilang pagrebilde sa mga katsila o subli sab sila nga ni saka sa kampo sa Barangay Pulta sa ilang pagsukol sa mga banyagang Amerikano. Sigon pa sa mga sugilanon nga kaniadto sa pagkampo nila ni Kapitan Kikoy sa Barangay Pulta, giingon nga magbaon sila og daghang mga pagkaon nga gipang preserbar sama sa buwad ug uyap nga isud nila sa mga banga ug mga tadyaw aron nga aduna sila makonsumo dito sa bukid. Sanglit, dili sila makasayon-sayon sa paglugsong sa lungsod Silongos aron sa pagpalit og mga konporme nga ilang panginahanglanon. Gipili nila ang Barangay Pulta nga maoy pahimutangan sa ilang kampo gumikan sa strategic location ini ug ang terrain sa maong dapit haom kaayo sa pagbanhig sa mga kontra kung sila mupugos gyud sa pagsulong sa kampo sa mga rebelde. O ingon man, daghan sila kalutsan kung ugaling magmalamposon ang mga kontra sa pagsud sa ilang kampo. Bisan pa man sa pagkamatay na ni Kapitan Kikoy nitong 1901, ang nipuli nga leader sa mga hilongos ng insurrectos nga si Kapitan Dionisio Icto Bilbar, wa mubiya sa kampo sa Barangay Pulta hangtod nga natapos ang ilang pagigbisog batok sa mga banyagang mananakop. Atol sab sa pag-ulbo sa kaduhang gubat sa kalibutan nitong 1942, sila si Mayor Melquiades Flores ug mga kaubanan dito sab sa Barangay Pulta dagan human nga gihasi ang lungsod Silongos sa mga banyagang Hapones. Kuyog sa mga gerilya ang grupo ni Melquiades ang padayon nga nisukol sa mga Hapon bisan pas kagamay ra nila ug sa kalupig sa ilang mga hinagiban kontra sa mga mas moderno nga mga armas sa mga Hapon hangtod nga natapos ang gubat nitong tuig 1945 o kaniadtong hinapos nga bahin sa dekada 80
ngadto na sa sayong bahin sa dekada 90. Nahasol sab ang mga residente dito gumikan sa presensya sa mga rebuilding komunista nga NPA nga naglatas-lata sa kabukiran agi sa barangay Santa Rita ngadto na sa barangay Utanan, Kakao ug uban pang mga hilit nga mga lugar sa kabukiran sa lungsod sa Ilongos. Base sa record sa kasaysayan sa barangay nga si Manuel Manicar ang nibarog nga unang leader sa pipila lamang ka mga tao kanyadto nga nagpuyo dito sa barangay Pulta human sa kaduhang gubat sa kalibutan. Suma pa nga bisan pa man og nagmalinaw na ang tibuok katilingban human nga nilayas ang mga Hapon sa lungsod sa Ilongos apan dito sa mga bukirang barangay sa lungsod padayong gihasol sa kasamok. Sanglit daghan sa mga lumulupyo ang dali ra nga mudangop sa nagiban bisan pa man sa mga ginagmay lamang nga mga buruka nga mosangko gyud sa dugoong panghitabo. Sama na lang nga sa manitabo sa barangay Bagumbayan nga kanyadto ni sangko gyud sa paghingan sa mga barangay sa barangay Hinayaan gumikan sa maghilak ang usa ka semana kun way hayaon sa ilang lugar nga mauusap ang nadangatan sa barangay Pulta. Apan sa paglabay sa pipila ka tuigan hinay-hinay na nga nautro ang taras sa mga lumulupyo sa kabukiran og nalamdagan na ang ilang mga hunahuna nga dili madaas na nagiban ang pagsulbad sa mga kasungian. Sa dekada 30 gikan sa pangan sa barangay Pulta nagkauyon ang mga residente dito nga utrohon nila ang pangan sa ilang baryo. Nahukman nila nga ihingan pahinungod sa ilang santos ka patron ang pangan sa ilang barangay nga si Santa Margarita di Cassia. Samtang nibarog ang unang tunghaan sa barangay Santa Margarita nyatong 1940. Sanglit gipaningkamutan gyud kini sa mga residente nga mapabarog aron nga di na magkalisod pa sa pagtambong sa pag-eskwela ang kabataan nga adto pa motungha sa barangay Bagong Lungsod o barangay Concepcion karon ug isakay pa nila kanyadto sa mga kabayo, kabaw o bisan unsang hayop nga makaguyod og balsa ug ila pang subayon ang perteng lisod na kahimtang sa pagbiyahe matag adlaw gumikan sa kawad-on sa Claro Kalsada sa naasoy nga mga bukirang barangay labi pa kung mag-uwan. Hangtod nga nisunod ang pagtukod sa usa ka tunghaan sa high school nyatong 1977 ug dugang pang mga infrastruktura sa gobyerno ang gipahimutang sa barangay sama sa health center, barangay hall ug uban pa. Sa pagkakaron, ang bukirang barangay sa Santa Margarita ang usa sa mga bukirang barangay nga malambuon, sanglit, dili naman lisod ang transportasyon sa dakong bahin sa kabukiran sa lungsod sa Ilongos. Gumikan sa simentado na ang daghang kadalanan sa kabukiran. Ang barangay Santa Margarita sa pagkaron gipanguluhan sa Ligong Haligi silang katilingban ang ilang amahan sa barangay nga si Kapitan Honorio Surita. Si Mayor Rinaldo Villaflores o mas naila sa mga hilngosnon kanyadto nga si Manonaldo nahimugso nga usa ka lumad nga hilngosnon nyatong Enero 17, 1922 ug naminyo ngadto ni Basilisa Daguhoy nga usasab ka lumad nga hilongosnon. Sawa pa siya musod sa kalibutan sa politika sa lungsod sa Ilongos, nagserbisyo una si Manonaldo isip usa ka magtutudlo sa publikong tuhoan sa lungsod. Sa dekada 50 nag-alagad sab siya sa taas-taas ka panahon isip sekretarya sa legendary old man sa lungsod nga si kanhi Mayor Emiliano Milgaso. Ug sa pagtapos sa termino ni Mano Emil, nisod siya sa kalibutan sa politika ug napili siya sa pagkamayor sa lungsod sa Ilongos nyatong Nobyembre 8, 1959. Usa sa gibilin nga ligasiya ni Manonaldo o Mayor Rinaldo Villaflores mao ang formal nga pagsugod sa kaugmaran sa pantalan sa lungsod sa Ilongos nga karon mao'y usa sa mga nakapatukmod sa ekonomikanhong kaugmaran sa mahaltang lungsod. Sanglit kanya adto bisan man tuod og aduna na mga bangka nga dipasiruan nga nagbihayan gikan sa lungsod sa Ilongos paingon dito sa Dakbayan Sugbo apan dako pagkaayong suliran sa mga negosyante ang paspas kapag karga sa ilang mga kargamento nga itumod ngadto sa Dakbayan Sugbo o gingon man ang mga pasahero nga pasanon pa sa mga sakop sa federasyon o mga porter sa karon nga panahon aron nga sila di na moubog sa dagat
sa ilang pagsakay sa bangka. Sanglit, wa pa may pantalan kaniadto. Mga dagkong bato o mga boulders o mga batong mantilis ang ilang gikamada o nahimong pundasyon sa pantalan pinaagi sa pagtinabangay usab sa mga sakop sa grupo sa mga porter o ang mga sakop sa federasyon. Gawas sa uban nga mga proyekto sa infrastruktura nga gipadayon ni Mayor Naldo Villaflores gikan sa administrasyon ni Manong Emil, usa sa iyang gitutukan gyud pag-ayo ang butanga duol sa iyang dughan nga mao ang pagpalambo sa edukasyon sa kabataang Hilongosnon. Sanglit sa wa pa siya mahimong mayor, usa man siya ka magtutudlo sa publikong tunghaan. Og diin siya mismo ang nakakita sa tinudnayan kahimtang sa edukasyon sa kabataan sa lungsod. Daghang kabataan sa lungsod sa Ilongos kaniadto ang iyang gimatuto o gipalig-on ang pundasyon sa ilang pagkatao pinagi sa edukasyon. Butang nga sa maong mga panahon, haskang lisura ang konon sa Ilongos nung bata gumikan sa nagkagidlay nga sitwasyon sa pila lang kabuok ka mga tunghaan, pila lang kabuok ka mga magtutudlo ug ang pagkagaid usab sa sagad sa mga pamilyang Hilongosnon sa gapos sa kawadon nga niresulta sa pagkapugos sa kabataan kaniadto sa pagtrabaho aron nga sila makakaon. Inay nga mutambong sila sa eskwelahan nga makahatag pa hinoon kanila og dugang pamasanon sa gastuhan sa pagtungha. Gipaningkamutan gyud ni Mayor Naldo Villaflores ang pagduso nga mamahimo gyud nga usa ka National High School sa kaniadto Hilongos Municipal High School. Hasta makapilya siya nagsige og sunggal sa mga dagkong leader sa distrito, ingon man mga leader sa probinsya sa Leyte. Aron nga mapasar ang usa ka balaod dito sa balay-balawranan sa kauluhan. Og sa ingon, magahinan gyud kini og igong pondo matag tuig gikan sa nasudnon nga pagamanan og mapalambo ang hutong sa edukasyon sa lungsod sa Ilongos. Og tuod man, nagbunga ang iyang tanang makahago og paningkamot. Di na maiha pa kung pila ka mga Hilongosnon nga kinabuhi ang nautro ang dagan. Gumikan sa pag-angkon nila og kinaadman gikan sa kaniadto Hilongos Municipal High School, nahimong Hilongos National High School, nga mauna karon ang Hilongos National Vocational School. At usab sa iyang panahon, nilipang pag-ayong paugnat sa kusog sa lungsod sa Hilongos, nga nakahatag og kagayunan sa mga Hilongosno atleta, nga ikapakita ang ilang talagsaong abilidad sa nagkadaiyang natad sa sports. Usa sa gikahinusan gyud pag-ayo sa mga Hilongosnon, sukad pa kaniadto hangtod karon, mao ang sport nga sinukli ay kinomo kon boxing nga sa panahon ni Manonaldo nahatagan gyud og igong pagtagad. Ang Hilongos Airport mao ang usa sa tulo lamang ka mga tugpahanan sa tibuok probinsya sa Leyte nga mao ang Ormoc Airport ug ang Daniel Z. Romualdez Airport dito sa Dakbayan sa Tacloban. Ang Hilongos Airport umas na ila kaniadto sa tawag nga landing. Adunay kinatibuk-an nga kapin kun kuwang 5 ka hektarya sa yuta. Ang runway niini adunay gitas-on nga 1,800 ka metro o gilapdon nga 100 ka metro nga inabunuhan lamang og yuta. Gikonsiderar nga usa ka community type nga matang sa tugpahanan ang Hilongos Airport. Sukat pa kaniadto hangtod karon nga ubos sa pagduma sa administrasyon sa Civil Aviation Authority o CAAP. Ang tugpahanan sa lungsod gisugdan sa pagtrabaho kaniadtong sayo nga bahin sa dekada 50 ug sugod kini nga nahimong operasyonal sa tunga-tunga na nga bahin sa dekada 60. Sa administrasyon ni kanhi Mayor Emiliano Milgaso sa sayong bahin sa dekada 50, ang karon tugpahanan na sa lungsod usa lamang kini kalapad kaayo nga kamaisan nga tipik og kabahin sa usa ka dakong asyenda sa kamaisan o katubuhan nga gipanag-iya sa banay nga Artadi. Gipagigsabutan ni Mayor Emiliano Milgaso ang amahan sa banay nga Artadi aron nga maangkon sa lungsod sa Ilongos ang pipila ka bahin sa hilabihang lapara nga asyenda kaniadto aron nga kabutangan kini sa mga infrastruktura nga ginahanglan gyud sa usa ka lungsod sa paghatag og serbisyo ngadto sa mga lungsuranon kaysa magpabili lamang kining tanaman nga dili ang kinabag-ang Hilongosnon ang makapahimos. Og tuod man
naangkon sa lungsod sa Ilongos ang kabahin sa naasoy nga asyenda nga mauna karon ang nahimutangan sa Hilongos Airport, sa Emiliano Melgaso Memorial Hospital ug ang tibuok campus sa Hilongos National Vocational School kuno NVS. Sud sa mga katuigan sa pagtimon ni Mano Emil sa renda sa magamhanan sa lungsod sa Hilongos, gipaspasan ang pagtukod sa mga infrastruktura ug usa niini ang paghawan sa lapad nga kamaisan ug katubhan, pag-abono ug pagpatag sa yuta nga alang sa usa ka tugbahanan ug natigayan gyud kini sa paglabay sa pipila ka mga katuigan. Sa pagsugod sa operasyon sa tugbahanan sa lungsod sa Hilongos, ang nahimong administrador ug nagpadagan niini mao si Mano Punyong Perez. Sanglit, siya lang ang bugtong Hilongos noon kaniadto nga adunay igong kasinatian sa pagpadagan ug usa ka tugbahanan. Gumikan sa dugay ng kawani si Mano Punyong Perez sa tugbahanan sa Dakbayn Sugbo kaniadto nga mao ang Lahog Airport dekada 60 ngadto sa dekada 70. Mao ang maisip nga golden age sa Hilongos Airport nga naghimo sa lungsod sa Hilongos nga sentro sa transportasyon sa tibuok isla sa Leyte ug di man gani sa tibuok Region 8. Mga higanting kompanya sa mga abyon di pasiruan ang naglumbaanay sa pag-abot sa lungsod sa Hilongos ug gipasubay og mga ruta nga mibiyahe gikan sa lungsod sa Hilongos paingon dito sa Dakbayan sa Sugbo. Niabot ang Philippine Airlines, Aerotransport ug ang Filipinas Airways. Totoo ka mga higanting kompanya sa abyon di pasiruan ang nanguhong dinhi sa lungsod sa Hilongos atol sa maong mga panahon. Sa maong mga panahon usab, nilipang pag-ayo ang ekonomikanong kalihukan sa lungsod sa Hilongos. Sanglit, daghan ang mga Hilongosnong nakatrabaho sa mga kompanya sa abyong di pasiruan. Nipaspasab ang komunikasyon kaniadto nga pinaagi lamang sa suwat og telegrama nga ipada sa mga eroplano. Gawas niya na nagkadaiyang mga panginabuhian pinaagi sa mga ginagmay negosyo ang nanguhong usab gumikan sa kadaghana sa mga tao nga nagsaoy-saoy sa lungsod sa Hilongos. Sigon pas katigulangan nga maundang yod ang klase sa mga tunghoan kaniadto sa elementarya man o sa high school sa dihang unang nanugpa sa lungsod sa Hilongos sa Hilongos Airport ang mga abyon nga di pasiruan gumikan sa pagkadungog sa kabataan sa dahunog sa makina sa eroplano nga nagpadung na nga mutugpa nang gawas ang kabataan sa ilang mga lawak sa ringanan hasta pa ilang mga magtutudlo naglombaanay sila og dagan gikan sa Hilongos South Central School. Ingon man ang mga estudyante o mga magtutudlo sa karon Hilongos National Vocational School paingon dito sa Hilongos Airport o mas na ila kanya to sa tawag nga landing aron lamang sa pagsudong sa pagtugpa sa usa ka abyon ug personal gyud nila makita sa ilang duha ka mga mata ug mahikap niini ang maong sakyanan sa kahanginan nga kaniadto mga hulagway lamang niini sa libro in taon makita nila. Sa pag-abot sa tunga-tunga nga bahin sa dekada 70, hinay-hinay na nga naundang ang mga biyahe sa mga abyon nga di pasiruan hangtod nga naundang yun ang industriya sa aviation sa lungsod sa Hilongos gumikan sa mga bagong lagda nga gisitar sa Civil Aviation Authority kung kaap labot sa standard sa gidak-on sa mga abyon, pag-modernize sa mga eroplano ug ang pagsitar o standard alang sa usa ka tugbahanan nga mopatugpa og usa ka commercial flight. Mga butang nga wa gyud mahatagi pagtagad labi na ang kahimtang sa tugbahanan sa lungsod sa Hilongos. Ang Hilongos Airport atol sa paglipang pag-ayos sa iyang pagserbisyo sa dekada 60 gipaubos kini sa administrasyon sa nasudnon nga ahensya sa gobyerno nga mao ang Civil Aviation Authority kung kaap ug dili na iya sa munisipyo sa lungsod sa Hilongos. Hinungdan nga ang gisitar nga mga standard sa ug mga improvement alang sa usa ka tugbahanan nga mudawat og mga commercial flight way mahimo ang lokal nga pangamanan bisan man og gustuho niini nga trabahoon. Sanglit gihikawan man sila sa balaod sa pagtandog sa infrastruktura nga iya sa nasudnon nga ahensya. Naa tinuod sa lungsod sa Hilongos ang Hilongos Airport apan technically dili siya makatandog niini gumikan sa
ubos man kini sa nasunong ahensya nga mao ang kaap. Ang subo nga matuoran mao nga bisan man sa mismong kaap ang naisitar og mga lagda og standard sa mga tugpahanan apan mismong ang kaap usab ang nagpasagad og wa magunok sa pagdevelop sa Hilongos Airport sukad kaniadtong dekada 70 hangtod karon. Bisan pa man sa di na maihap nga suway nga pagpangamuyo, pagpangalyupo, sa di na usab maihap nga mga lider sa lungsod sa Ilongos nga ugmaron in taon ang tugpahanan ini. Kaniadtong tuig 2021, niabot dinhi sa lungsod sa Ilongos ang mga inhinyero nga gipada gikan sa Departamento sa Transportasyon sa Kauluhan aron sa pagsuta sa mga utlanan sa Hilongos Airport. Dungan ang pagsukod sa runway niini. Sanglit, matod pa sa mga inhinyero nga ipasiminto sa DOTR o sugdan na ang development sa runway o sa kinabukan nga bahin sa tugpahanan. Apan gikan niya atong panahona, hangtod karon, wa na ni anino pa sa taga-kaap o taga-DOTR ang nibalik o nitrabaho sa tugpahanan sa lungsod sa Ilongos. Apan taliwa na ning tanan. Wa kapaungis kahayag sa paglaom ang pangamahanan sa lungsod sa Ilongos nga kahatagan ra gyapon kini og pagtagad sa nasudnong mga gamahanan gani gisugdan ang pagtrabaho og kalsada gikan sa highway ngadto na molusot sa tugpahanan. Proyekto nga tipik og kabahin sa diversion road sa lungsod sa Ilongos gikan sa tulay sa Salog ngadto sa Pantalan niini samtang gikan usab sa tilan sa tulay sa Salog mopadagay na usab kini ngadto sa tugpahanan sa lungsod. Mga panghinaot nga nagpabiling nag-umido sa galamhan sa mga lider sa lungsod sa Ilongos sukad pa kanyadto hangtod karon. Mabuhi ang mga hilumosnon. Hilumosnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilalas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilalas, this is 93.5 Marian FM. Limpyo ang karne sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, o niara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa Civil Quino Street sa eskina sa Calgary Kanunay ug ingon man sa RV Fulache Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family, adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Kung sa'yo sa kabuntagon mangita tagpainit sa Lola Luz mamalit. Lambian, barato, gusto kong init, daling na adonata. Lola Luz, garantisado yun nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan sa Lola Luz mamalit. Mona'y
pandesal, Frances elorde og cheese bread. Dali na ato na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Absolutely delicious. Absolutely delicious. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginhanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya og ni baby naasab, ug uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagi sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginhanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga ana nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Nagkinahanglan ka og hardware and construction materials? Ayaw nag-apikihang imong kaugalingon igsuon kay naara na sa RM Espaldon Enterprises. Ana sila kuko lumber, good lumber, construction materials, sand and gravel, concrete hollow block, electrical supplies, plumbing supplies, fishing supplies ug uban pa. RM Espaldon Enterprises. Naa sila tindahan sa daan RV Villaflores sa lungsod sa Hilongos. Kontak ka lang ang numero nga 0932-592-8323. Naasab sila sa lungsod sa Matalom sa Barangay Caridad Sur. Kontak ka lang ang numero nga 0917-302-5550. Ug ingon man dito sa Barangay Mambahaw sa Dakbayan sa Maasin. Tawagin dayon ang numero nga 0942-791-3303. Samtang perfect kayo alang sa family outing ug relaxing. Ang Jokrans Floating Cottage nga nahimutang sa Barangay Caridad Sur sa lungsod sa Matalom. Para sa reservation, tawagi ang numero nga 0942-368-0401. O baka padangati silang mensahe sa ilang Facebook page nga Jokrans Floating Cottage. RM Espaldon Enterprises and Jokrams Floating Cottage. Ang Villaflores Clinic sa kanunay nagamuma sa kahimsog sa panglawas sa mga Hilongos nun. Ano na kini state of the art nga laboratory nga aprobado sa Department of Health. Ang Villaflores Clinic mao ang labing unang nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Hilongos nga dunay digital nga X-ray machine. Hapsay og hamugaway sab kaayo ang ilang ward ug ang mga pribado nga mga lawak, ingon man ang VIP room. Katabayayong sa Villaflores Clinic ang mga espesyalistang doktor nga sila si Dr. Evelinda Cabal o Bigayni nga naa sa tambalanan matag adlaw nga Miyerkules ug Huwebes. Dr. Cherish Dafon, usa ka ophthalmologist o doktor sa mata nga naa sa tambalanan matag una o ikaduha nga semana sa buwan. Dr. Edward C. nga usa ka psychiatrist o doktor sa pag-iisip sa tao. Kinsa naa sa Villaflores Clinic matag ikatulo nga Sabado sa buwan. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Hilongos, Dr. Altagracia Grasing Villaflor. Kinsa usa sab ka national awardee sa public health o karon padayong giduma ni Dr. Eleanor Eli Villaflor. Inabaga nila Dr. Rodrigo Capahe o ang medical director sa Villaflores Clinic na si Dr. Rebecca Barbosa Ong na dinuyugan sa tibuok ka medical staff. Hinumdumi ang kahimsog sa panglawas, usa kabahandi. Nangita kag hamugaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales, disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adtuwa lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events ug activity shirts, o di baka organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa tuo, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan.
A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga A&A Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Welcome, Madam People! Gusto ba ninyo og quality lights and sounds sa dinata sa the new Rising Star Disco Mobile Sounds Provider? This is ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. You are guaranteed for a quality lights and sounds. ON Lights and Sounds is a ranking member of Hilongos Mobile Sounds Club. Team Quality. Located at Barangay Lamang, Hilongos, Leyte. ON Lights and Sounds is owned and managed by Consihal Edwin Faler. For bookings, you may call or text at 0961-884-8566. So, sa ipaginahulat, adto na magpabook na sa ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana himutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasa ra kayo. Amaras Pharmacy. May mo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal ug maintenance nga panginahanglan, Amaras Pharmacy. Imong madangpan. Nangita ka ba o mga eksperto gyud sa paghimo og maanindot nga mga disenyo og plano sa panimay, building o istruktura? Di kalidad nindot nga mga disenyo og pulido nga pagkatrabaho? Aduna nay maayong track record pinaagi sa ilang nagkadaiyang mga proyekto sa pagtukod sa usa ka moderno nga edipisyo? Dili na problema pa kay naa sa lungsod sa Hilongos ang Viterbos Architects and Plumbers ug ang Gawad Construct. Viterbos Architects and Plumbers ug ang Gawad Construct inantigo nga mokulit og mga plano sa modernong disenyo depende sa unsay imong panginahanglanon. Viterbos Architects and Plumbers o ang Gawad Construct mo install sab sila og muayo og mga tubo, pipe fittings og water supply, sanitation or cooling systems. Eksperto sila ana sa Viterbos Architects and Plumbers og ang Gawad Construct. Ana sila nagbase sa daan Captain de Bilbar sa lungsod sa Hilongos og sayon silang makontak sa mga numero nga 0949-9929-106. Mahimo sab sila nga makontak sa mga numero sa landline 567-6833. O di ba ka, padangati og mensahe sa iyang messenger account si Architect Jomel Viterbo. Viterbos Architects and Plumbers o ang Gawad Construct. Trabaho nga way trampas og siguradong pulido, garantisado. Viterbos Architects and Plumbers o ang Gawad Construct. Sud na sa kapin sa 50 ka tuig, ang Rural Bank of Hilongos Incorporated nag-alagad sa mga Hilongosnon alang sa pagkabot sa tingusbawan sa kinabuhi. Dili na mahihap ang natabangan ug niasenso gumikan sa ilang mga nagkalain-lain nga mga matang sa loan sa labing ubos nga interest. Rural Bank of Hilongos Incorporated mahimo kausab nga moabli og micro deposit account sa kantidad nga 50 pesos lamang. Online bank transfer sa tanang nga mga bangko sa tibuok kapubudan. Rural Bank of Hilongos Incorporated. Samtang ang imong gideposito siguradong safe, sanglit, insured sa PDIC ang imong kwarta kutob sa 1 ka milyon ka pesos. Rural Bank of Hilongos Incorporated. Ana himutang sa daan RV Villaflores ug alang sa inyong mga pangutana mahimo silang makontak sa mga numero nga 336-2022 o 567-9606 ug aduna sud sila isa nga buhatan sa lungsod sa Matalom. Kontak ka lang ang numero nga 569-9036. Namamatud-an na nga kasaligan sud na sa daghang mga katuigan. Rural Bank of Hilongos Incorporated, your friendly bank. Na problema ka sa mahal nga bayron sa kuryente? Ni ay alternatibo sa imong problema permi. Solar power sa Sunmax Solar.
Sunmax Solar, ang kompanya nga adunay respetado nga reputasyon sa dekalidad nga serbisyo dito sa Dakbayan sa Sugbo. Sunmax Solar Engineering and Services nagtanyag sa mga modernong teknolohiya sa solar power sama sa energy audit, solar design, installation og home and business inspection. Sunmax Solar Engineering and Services alang sa inyong mga pangutana bahin sa bagong teknolohiya sa solar power. Padangati og mensahe o tawagi ang numero nga 0967-140-5522. Makita sab sa ilang Facebook page nga Sunmax Solar Engineering and Services ang ilang mga nagkadaiyang mga proyekto sa mga higante nga mga kompanya sa Dakbayan Sugbo. Ana sila nagbase sa Dan RB Fulache doon sa tiilan sa Salog Bridge sa Sir Dan's Residence. Andam og tagana ang managing partner sa Sunmax Solar nga si Stephen Kausapin sa pagpasabot kaninyo labot sa kadako sa inyong masave sa inyong budget sa inyong bayronon sa kuryente matag buwan gumikan sa solar power. Unsa may imong gipaabot, kontak ka na ang Sunmax Solar. Nagginahanglan ka ba og abono sa yuta, mga pesticide, binhi sa inyong mga pananom ug uban pang mga panginhanglanon sa pagpanguma o pagtikad sa yuta? Ayaw nang pangita og lain pa. Kay ania na ang inyong sayon kayong kadangpan sa fertilizer, agrochemicals ug sa high quality seeds. Ania na ang Planters Marketing. Hitsas o kumpleto sa mga ekipo, abono, binhi o uban pang mga kagamitan sa pagpanguma sa presyo nga kaya-kayo ninyo. Planters Marketing. Bisitahan lang palihog ang ilang tindahan nga nahimutang sa Dan RV Villaflores sa lungsod sa Ilongos at bang sa LBC. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ingon man mga pangutana, ayaw kaikog sa pagkontak sa numero nga 0935-923-9310. Ang Planters Marketing giduma sa Batan-ong magpapatigayon nga si Bongbong Ong. Planters Marketing. Nagkinahanglan ka og hardware and construction materials? Ayaw nag-apikihang imong kaugalingon igsuon kay naara na sa RM Espaldon Enterprises. Ana sila Kuko Lumber, Good Lumber, construction materials, sand and gravel, concrete hollow block, electrical supplies, plumbing supplies, fishing supplies ug uban pa. RM Espaldon Enterprises. Naa sila tindahan sa Dan RV Villaflores sa lungsod sa Hilongos. Kontak ka lang ang numero nga 0932-592-8323. Naasab sila sa lungsod sa Matalom sa Barangay Caridad Sur. Kontak ka lang ang numero nga 0917-302-5550. Ug ingon man dito sa Barangay Bambahaw sa Dakbayan sa Maasin. Tawagi dayon ang numero nga 0942-791-3303. Samtang perfect kayo alang sa family outing ug relaxing. Ang Jokrans Floating Cottage nga nahimutang sa Barangay Caridad Sur sa lungsod sa Matalom. Para sa reservation, tawagi ang numero nga 0942-368-0401. O baka padangati silang mensahe sa ilang Facebook page nga Jokrans Floating Cottage. RM Espaldon Enterprises and Jokrams Floating Cottage. Sud na sa kapin sa 50 katuig, ang Rural Bank Abilongos Incorporated nag-alagad sa mga hilngosnon alang sa pagkabot sa tingusbawan sa kinabuhi. Dili na maihap ang natabangan ug niasinso gumikan sa ilang mga nagkalain-lain nga mga matang sa loan sa labing ubos nga interest. Rural Bank Abilongos Incorporated mahimo kausab nga moabli og micro deposit account sa kantidad nga 50 pesos lamang. Online bank transfer sa tanang nga mga bangko sa tibuok kabubudan. Rural Bank Abilongos Incorporated. Samtang ang imong gideposito siguradong safe, sanglit, insured sa PDIC ang imong kwarta kutob sa 1 milyon ka pesos. Rural Bank Abilongos Incorporated. Ana nahimutang sa Dan RV Villaflores ug alang sa inyong mga pangutana mahimo silang makontak sa mga numero nga 336-2022 o 567-9606 ug aduna sud sila sa ngangabuhatan sa lungsod sa Matalom. Kontak ka lang ang numero nga 569-9036. Na mamatud-an na nga kasaligan sud na sa daghang mga katuigan. Rural Bank Abilongos Incorporated, your friendly bank. Hilongos Aggregates. Magtukod ka ba og bahay? Tamakanan ba imong yuta kay na lupa? Ay nagabala ka parts? Kontak ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga motomod sa inyong mga panahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3-4, 3-8, G1, ready mix, boulders ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginhanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates aduna sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates.
This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. Ang takna sa 93.5 Marion FM. Alas 10:16. Hilungos atong lungsod. Tulumanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga idiga ang kamatuuran ngadto sa katawhan. Hilungos atong lungsod. Way lipod-lipod nga mutandog sa mga hiskutanan nga may kalambigitan ang kinabag-an. Hilungos atong lungsod. Muhiklad sa mga labing labas nga kasayuran, impormasyon ug update sa mahaltang lungsod. Hilungos atong lungsod. Duyugi ang inyong amigo sa kahanginan, Najib Montera Cubio. Mga kailan, kumusta? Mazong good morning na po doy, Hilongos! Welcome, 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 welcome! Sa lain na sa pagpanag-uban sa Tulumanon. Ang inyong Tulumanon. Hilungos sa Tulungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Sangan sa kitibukan nga puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa tupinanggaon manggihunahunahon ng pangabaga samahan sa lungsod sa Hilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa satong buotan nga mahan sa lungsod sa Hilongos. Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Sa gihapon, kini yung bus nga lagad sa kanginan. Ang isang amigo nga, way paglubat! Ang isang amigo nga, bungoto na po. Najib Montera Cubio ma, kigdoyog kayo pinanggahang to takarong untop alas 11 ang takna ni ining kabuntagon. Mapasigan ko kung Hilongos. Kabuntagon, kay sunan ko Hilongos doon, ining adlaw mga higala nga Martes. Unang adlaw sa simana sa tingtrabaho sa itong pagsibya. Adlaw Martes, igsuon ko pizza, oy! 12 na, oy! Sa buwan, mga galas Agosto tuig 2025. Kumusta na ikaw karon? Kumusta itong mga soki nga mga tigpaminaw? Manghinaot ko nga na kamo diha karos ka piskay kadasi man kamaya. Ini ta mga nag-uban mga higala sa Tulumanon ang inyong Tulumanon. Hilungos sa Tulungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Hilungos atong lungsod. Kumusta man mo karong buntaga diha sa inyong tagsa-tagsa ka mga gikahimutangan? Oy, all roads lead to Barangay Baliw. All roads lead to Barangay Baliw. Kaya kagahapon, bispiras man, aw karon ang kahugan. Karon ato nang maistorya man dito ni Ron. Maistorya man ni Ron. Karon taon ha. Oh. Now, karon dito mga higalang mga higayon na din sa ato, medyo lugdong-lugdong mga higalang atong kalangitan, gumikan sa paghabol ining baga mga higalang nga panganod sa atong kawanangan. Namugna ni mga higala sa hanging habagat nga gibira ni ining bagyo mga higala nga ni sod na sa atong Philippine Area of Responsibility. Hilungos atong lungsod. Dinis ato, way low pressure apan ang nipaswabi ang hanging habagat. Now, ang hinaot taon ta nga
mo lurang na ning tanan mga kaigsunan, di na magbukal atong kadagatan kay aron nga makapadayon na silang panginabuhi in town ang atong kaigsunan nga mga mananagat. Kay burbida, makaluluoy in town atong kaigsunan mga mananagat nga pirmi mga higalag masugamak niining pagpaswabi ba sa hanging habagat nga nagbukal in town atong kadagatan, no? Lisod in town ilang panginabuhi karong mga panahon na kay spoke kung di mo na nagsige mga higalag baud-baud, no? Malalim ni mo na. Ha? Mo sugba dug imong kagalingon anang nagbukal mga higalang kadagatan lisod oy, no? Api kita dihang napita. Oy, good morning mo na Jason Babad Yatasa. Oh. Shout out kuno sa Yatasa family. Oy, madong good morning po diha sa sitio Lipata ha. Pagka Sabado po dito po Solbad po. Solbad po. Ha? Boss Roberto Aquino, Mado, good morning sa taga Porok, Kalatsotsi. Gikan to mga igala sa Dakbayan sa Butuan. O nga, karong mga higayon na pasiluag gamay nga medyo nagpislango ta mga higala gamay. Gumikan ining mo lagi ni kining tempo ba sa atong panahon nga 101 usahay mag 101 mo na nga in town, no? Pagdamo deg mga butang nga makasalimbong sa kalawasan kay ni aning seryoso mga igalag hulga sa pag 101 dinhi sa ato, no? Dili ni ka komedyahan, di ni ka jaga-jagaan. Nga naman, kay ang atong panglawas mo ato mga igalang puhunan sa atong panginabuhi kay di mamuta mo break mga igalang wa may di-off nitong kaon. Oh. Di man ta mga igala mo di o pagkaon o di mo ta mo trabaho. Dili oy. Di op gutaw kaon asa kaop. Nahala. Alas 10:23 na mga igalas kabuntagon. Onya, karon dayong mga higayon na mga igalas, nagpadung na. Nagpadung na ang usa ka hilongos nun nga mukat-kat mga igalas sa summit sa Mount Ararat. Oh. Dito sa nasod sa Turkey. Mount Ararat sa nasod sa Turkey. Mukat-kat mga igalas usa ka lumad nga hilongos nun. Taga Barangay San Juan man ni sila. Taga Barangay San Juan ni siya. Ang ato na ba ni Isaba? Saan ba? Barangay Hibaw nas manodahol ini. Oh. Si Iris Jane Rinya. Ang una ni nga hilungos doon nga mukatkat sa summit sa Mount Ararat. O diin, mo na ang bukid mga igalang nga giingon nga gidagsaan sa arka ni Noah sa karaang panahon. Hilumos atong lungsod. Taas-taas maning Mount Ararat. Mo nang atong atangan kay nagdaro sa bandila mga galas Pilipinas. Nahala, ato na pabuton ang iyang successful. Have a safe trip, Ma'am Iris Jane Rinya, ha? O niya, tutak na alas 10:24 na. Standby mo mga igala kay posible, sabi, pizza 15 karong Birnes, no? Sunod simana pohon. Sunod simana pohon, ato na mga igala ikaparapol ang atong mga radyo. Labing minus na po ka mga radyo. Pero sa aw na order mga igala 13 ka mga radyo. Trisi ka mga transistor radio ang ato mga igalang iparapol sa tong extended ga 93.5 Marion FM 4 years anniversary. Abutan ninyo ha ang ato mga igalang mga trivia question may tungod yan ha. Ang ato pagsabuag mga igalang sa tong mga ginagmay ra ko ni palipay dili ko ni magapamilyonaryo ninyo. Pero at least maghatag ni gamay nga pahiyom da sa inyong tagsa ka mga kinabuhi. O
Inawa ni limit ha sa ingon nga nakadaog naman na sa una. Dili back to zero ta. Tanan nga po ganahan nga mo apil, mahimong maka-apil. Bisag dili tagailongos, pwede mo apil. Mao ni ang nakanindot magala sa atong mga ginagmay palipay dinhi sa tong Sibianan sa 93.5 Marion FM. Hilumos atong lungsod. Kuya JJ Cobio, ako pod. Good morning po sa tanang nga hilongos nun. O kay Manila Boy, hasta po sa Barangay San Juan. Wa ni kini ang pabor-pabor kay hamon ning gagaw. Ipakita ko no ang radyo as Bibi Hosol. Mamata kong standby sa kay Krisa 15 pa man maabot ang atong mga radyo. Ako man gi-order. Gusto mo yung pakita na rin ngipon? Standby sa Bibi Hosol. Ikaw mo Bibi Hosol, no? Kung ano ka, excitement ka to ka. Steady ka lang. Aminaw mas mambibian labidis. Abota dito na. Sa ato mga galang nga pagpanag-uban mo na nga kamo dia paminaw gyud mo pirmi. Paminaw gyud mo pirmi sa ato mga galang mga Sibya sa 93.5 Marion FM. Alas 10:27 na. Oy, ako na yung mga pasalamat. Ako na kong pasalamat. Ngadto mga higala sa Barangay Kapitan sa Barangay Balew. Si Kapitan Eric Aus. Pero angga Gabriel. Porbida. Kay kagahapon porbida gahapon dito may kagahapon, Gi dani man ko mga higala sa pag pamispiras ba? Kay mispiras maghapon. Porbida pagkaon do, wa pay tandog oy. Wa pay tandog. Wa pay tandog. Na dito ang kabaw sus maado ta nagkurog-kurog ang kabaw. Aray. Wa kadto kay kasaway, no? Basta kay na disgrasya maghaag ka na bitong mga ribs bitaw nga pinirito. Ano na bang deep fried nga ribs ba? Dagkong hiwa, no? Dagko nga ribs. Purbida. Sakto ko dos timpla. Salamat na kayo sa nangusina sa Kagapitan Eric Aus kay wa ka to ko'y kasaway. No? Wa to ko'y nakita ang daotan niya itong tanan. Nadisgrasya ang mga dagkong hiwa sa ribs nga pinirito. Unom ka itong taong kabuok. Aray! Unom, oy! Wa makuan, oy, wa. Wa magmahay. Unom ka mga hiwa sa dagkong ribs nga sakto dos timpla. Wa ka ko'y kasaway. Purbida. Og tulo ka hiwa sa kabaw nga nagkurog-kurog. Mao to'y klarong gingon, humpid yun. Humpid. Wa na kung manihapon. Bida na horot ang akong bilib sa kusinero ni Cap Gabriel Aus. Oy, horot akong bilib, Cap. Katong timpladaha sa imong kusinero, Purbida. Mahimo na ito ikapanong taon og dayo. Mahimo na ito ikadayo. Di apay lain. Di po pipaiwit. Oy, shout out sa tanang taga Pantalan. We love Marion FM. Oy, salamat sa mga taga Pantalan ha. At ang mga diehard na mga listener diha.
Di po palopig, kaya nagpa-shout out ba taga Kalatsutsi, ay taga San Juan, hasta po ang taga Pantalan, di palopig. Shout out po ko nung ato ni Manokokok Anadon. Manokokok ka, ang langgam ni sa gabihion. Ang langgam sa gabihion. O ato ni katunog palmot in taon. Oy, di pa pahasubo ha. Good morning dol. Condolence nga to ni si Hal Vilma Ruiz sa Barangay Paa. Oy, among mga pahasubo diha sa tibok banay ni Konsehal Vilma Ruiz diha sa Barangay Paa. Ato gikan ni Jason Babad Yatasa. Hilumos atong lungsod. Alas 10:31 na mga igalas kabuntagon. Sobli mga higala nga ni pahimangno ha ang atong mga otoridad dinhi sa ato sa lungsod Silongos nga magmatngon lagi ta. Kining atong pagbiyahe karon kay nagpadayon mga higala ang mga trabaho sa atong kadalanan. Labi na diha sa Captain Flordelis Street. Diha sa highway sa RB Fulatsi Street. Diri sa mga higala sa ato sa kini ang RV Villaflores Street. Kaya nagpadayon ang trabaho diha mga igala sa atong drainage project. Dili ni usa sa mga flood control nga wa kita ha. Kaya dili sa ato sa lungsod sa Ilongos wa may trampas mga igala ang atong mga proyekto. Nakakita man mo. Nakikita mo sa atong mga trabaho dinhi sa lungsod sa Ilongos nga ampad na, no? Ampad yun na, wa na mga higala gitago. Klaro og tataw na nga mga proyekto nga alang sa kabulahanan natong tanang mga Hilongosnon. Unya, ang lain po nitong trabaho, ang kini ba mga igalang sa salog, diya sa tiilan sa salog mga igala, gikan sa salog paingon diri sa lapihan sa Tabay, sus, ang nasubay pagkasabado, gamay na lang yun ang kuwang. Nganaw nakaingon ko tungod kay pagsubay na mo among gidagahong bata nga usa agahong batang high school si Alexa among subay diri sa Atabay. Laos mi dito sa kini ang salog na ba namidpid na sa salog. Sus makita na mga igala sa katapusang tumoy sa kalsada nga nasiminto na makita na ang mga sakyanan sa salog nga naglabay-labay. Nagpasabot nga perting duulan na lamang yun. Wa na usa ka kilometro. Wa na usa kilometro ang gilayon mga igala sa trabahonon nga pagsiminto anag maong kalsada. So nindot ni. Nindot ni mga igala nga development sa to sa lungsod Silongos. Kay og dili pa lamang ining panahon mga pag-uwan hagbay ra ning natapos. Kining mao nga proyekto nga makahatag mga igala og dako nga kini ang alibyo sa dagan sa trapiko dinhi sa ato. Kay di naman ta maghuot diri sa bugtong agianan paingos Pantalan nga RB Villaflores Street. Kay ang mga sakyanan og gikan ka mga igala sa norte, iya ka salog og ari ka Pantalan, muliko na lamang ka diri. Sa salog mga igala paingon diri sa Tabay, lahos na nga to spear, mas duol pa. Wa pay traffic. So, sa maabot mga igala nga mga og di lamang lagi ni hasulon sa pagwan-uwan, di na ni magdugay, matapos na ning maong kalsada mga kisuna na atong diversion road paingon sa tong Pantalan. Dako ning kalambuan mga igala dinhi sa ato kay ang usa sa gisintruhan sa mga kini ang problema karon nga nag-umido dinhi sa atong lungsod kini mang kahuot mga ila sa tong dagas trapiko. Kay mosugot sa sarili gumikan sa papanguhong sa mga dagko nga mga establishmento dinhi sa ato. Doon na daghan nga mga mudayo, anin na mamalit, anin na sa ato tanan, no? O diya naghuot na atong mga kadalanan kay wa man mutubo puro itong mga daan. Usa pa kini pong padayon nga mga trabaho mao ni nakaingon nga na apektahan mga higala atong dagas trapiko. Pero sa ngadto-ngadto dako ni mga higalag matabang sa atong pagsulbad sa dagas trapiko din sa ato kining dugang nga kasada sa lungsod Silongos.
ato mga igalang itunol itong mga pasalamat sa atong tanan nga mga opisyalis sa atong mahal nga lungsod sa Ilocos. Mao ni ang giingon nga mao ni mga leader. Ha? Mao ni mga leader ba mga igala sa usa ka lugar nga will lead the way. Ha? Nag-lead gyud ba? Naa mga igala nagtan-aw sa kahimtang sa mga tao og naningkamot nga makahatag og solusyon sa mga gipang zangungo sa mga residente diini. Mao na mga leader. Dili kay moingon nga pag mayor sa mo. Hingdaog na ko, saho oron nindo. Di man na mao. Ha? Di man na leader. Mo to na gitawag bahilag dealer. Dealer na. Pero dinhi sa Ilocos, wa ta na. Gikan magalas tong amahan sa lungsod, Mayor Manuel Lenlen Villahermosa. Sa iyang pangabaga si Vice Mayor Albert Bentong Villahermosa. Sa tanan nga mga sakop sa konseho, nagkahiusa gyud sila. Nalaging ingon ko nga, wa gyud ta masayop pangagala sa pagpili sa atong mga leader sa lungsod Silongos. Kay mensahe, Probinsya Figueroa, maadjong buntag na Jeb o sa tanang Hilongos nun nga mga inahan nga nang laba o naghikay sa banyodto. Shout out nitong tanan. Salamat, God bless na tong tanan. Maadjong pong hinahinay po na panglaba kay hinahinay po na pag-agas. Ha? Pag Sabado lamang, di kay hinay. Wa, gasoy agas. Ambot oray. Nakaako ra ba yung taos, inday kamil o gisgot o hustisya? Asa ka siya? Ha? Hustisya para sa nasod imong gisgotan? Samtang, purbida, imong mismong kaugalingong kompanya, why hustisya? Marosit. Na maingon pas tita Cynthia nga, wa man may gikita anang, wa man may ginansya anang kuan, prime water. O kuha ginansya nga naon taong daghan magipang award si Mark Villar lagi. Ha? Si Mark Villar nga maoy, kanhi mga igala, kalihim sa DPWH, og diin, obo sa iya mga igalang opisina, ang luwa. Dito namungingi ang daghang kontrata sa prime water. Hilongos, atong lungsod. Pila gud ni kalibo mga igala ka mga franchise area ang naa karon mga igala gigunit ang kontrata sa prime water. Oh. O nag-ingnon ta, wa mamay anay ginansya. Uy, ngano ni masubuhian? Ha? Ano di pa ni sabi? Kamora po, don't tell me, ay kong ingna, kamora po yung negosyo nga naghando mga igalang alkansi. Ay, tinonto man na. Ha? Pagka na kong tinonto niya na, bilyar pa, magpa-alkansi, kapoy na. Sus Maroset, may narabas sa ang amigo Michael Fornes. Katawa lang mas Michael Fornes ninyo. Lala. Oh baby Osol, di na mo labay sa Jollibee. Aw, og mutusok ang labay sa Jollibee, di mo labay ko ka. Oh, ari ka agi sa Diversion Road, og gusto ka sa Jollibee, aw. Mahimo manggod ba? Ara mo ni mo. Ikaw na magbuot sa baby Osol, kay dako ka naman. Lalay, alas 10:36 na. Sa atong pagbalik mga kaigsuonan, atong isgutan gamay. Kay kagahapon day daghang mga panghitabo no. Agi bangga na pod banghay gala sa Navy ship na gyud no. Navy ship sa China ang ato mga galang mga sakop sa Philippine Coast Guard. Bangga gyud nga as in bangga, dangerous maneuver. Anto kanus up ang tao ni mahuman? Ha? Kiring pag inarugante mga igala sa nasod sa China. Mao na ba ni ang
premyo na to mga higala sa pagbahiin didigong panahon sa ilang administrasyon kato sa China. Nga hangtod karon padayong gipanalipdan ni Robin Padilla. Uy, speaking of Robin Padilla, o sana itong hisgutan karong buntaga sa di pa ta mga higala palusot dining mga ginagmay small business. Kay karon, matod pa mga higala sa balita, ang bad boy si Robin Padilla mo'y giingon gihong-ihong mga higala nga mo'y mangong sa Senate Ethics Committee. Hilumos atong lungsod. Unsa? Wa pagasunta matagbaw sa ilang paggunit mga higala sa constitutional kini ang committee sa Senado labot sa revision og sa amendments o revision sa atong konstitusyon nga gigunitan karon nga komitiba ni Senador Robin Padilla. Ginoo ko. God bless the Philippines. Karon niya Senate Ethics Body na pod. Ay paragod, gijagadjagaan na lamang taniining mga senador. Ha? Gijagadjagaan na ba lamang taniining atong mga senador nga purbida, usay tan-aw nila nato. Ha? Abi ba na mga higala og at tinuod ang giingon sa mga libro nga ang Senado maoy last bastion of democracy. Hilumos atong lungsod. Pero kini karon ang Senado may last bastion of comedy. Last bastion of comedy. Di maguna katawanan nga ang tao mga higalang wa bisang gamayng alamag sa balaod may magunit sa constitutional amendments o revision. Way hanaw. Pero matod palaging Robin, ha? Mahimong dili ko abogado. Pero dugay kong nahimong akusado. Ha? Mao na nga suhito ko sa maagis balaod. Time paragod ha? Mura ra di mga higalag daingon ba nga mahimong dili ko doktor. Apan kadaghan ako gipirahan. Mao lang kahibaw kung unsay pamaagis operasyon. Kung gara makating, anak ka sa dedal. Gitinuntuhan na malamang taon tani ining mga klasis tao ingon ini. Oy. Ha? Purbida. Asa man taon ta ihato dining katong kalaki karon? Ha? Dili sa pagkaminos ba siya pagkatao pero let us face reality. Hain mo yung taon na pinta mga higala yung tao kamauhan ining Robin Padilla. Pastilan. Bida mo saka mga higala ang di angay mo saka na to. Ginoo ko. Ato sa palotson kini mga importante pahidomdom ha, ato mga small business di pa ta mo tandog dining maong hisgutanan sa istorya ni mga dinagkong tao. Okay. Ha? Mangita ra ba taon si Manonestor ra gini ini? Manonestor. Ako bisita unsa ko diha po Manonestor kay murag ingon sila nga murag ning agaray na pagkuno kagamay. Natandog ko ng imong brand new nga hawak. Haegon. Asa naman kay namas mamapuring po diha nga magsige og alima nimo. Bag-ora man nagradyo. Ala, mobalik pa ta mga higala ato nang palutson kini mga importanteng mga pahinomdom. Mobalik pa ta man lamang nini. We will be right back for more. Promise. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Mahimong mo-order sa inyong mga paborito nga mga kakanin nga haom sa inyong budget. Cupcake, chocolate moist cake, chiffon, cassava cake, brownies, maha blanca, lumpia, empanada, puto kutsinta, biko, palitaw, ug uban pa. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Kontakan na yon ang Z's Cake sa numero nga 0915
0917-343-7366. This cake ana nagbase sa Barangay Liberty sa lungsod sa Ilongos. Pangitaa lang si Winsilin Fortaleza Lura. Alang sa inyong mga panginahanglanon sa inyong mga aircon, limpyo o ayo o di bagha magpa-installer kag bag-o? Bisan unsa nga unit, why limit? Why problema? SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Ananhimutang sa highway sa lungsod sa Ilongos, tapad sa simbahan sa Mormons. Kontak ka lang ang General Manager nga si Shebert Paran. Pinaagi sa Messenger o di bakha sa numero nga 0916-8586-228. At ang isa pang ilang mga promo sale, labi na karong panahon sa summer, labi na sa mga produkto sa Daikin Allen. SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Mimumay Eatery and Catering Services. Nagtanyag sa lamian nga mga sudan sa adlaw nga tanan. Manok Bisaya, linat ang baboy, linat ang baka, tinuwa nga isda, syae, lechon kawali, o ang nagkurug-kurug pa yun nga humba. Ano na pag yung linat ang kabaw matag adlaw Birnis? Mimumay Eatery and Catering Services. Ananhimutang sa RV Fulachi Street, doon sa eskina sa Kamano Bidal. Ug naasab sila isang nga tindahan sa Barangay Kalanggaman sa lungsod sa Bato. Mudawat sab sila og mga short orders sama sa pansit canton, bami, pansit gisado, lumi ug uban pa. Mimumay Eatery and Catering Services. Alang sa mga order, kontak ka lang ang numero nga 0929-713-8582. Mimumay Eatery and Catering Services. Lamian nga sudan kay anak gunang unsuan. Kung nagita kag mga bisti sa bisan unsa nga okasyon, sa kaya kayo nga presyo, anaara na sa Ivy Ghost Ukay-Ukay. naa sa building sa Merkado Publiko sa Kalye Kanunay o sa CV Alcuino Street tapad sa Chooks to Go. Ivy Ghost Ukay-Ukay. As low as 10 pesos, mahimo ka nang makapalit og mga sinina alang sa kabataan. Costume sa mga superhero, Amerikana, gown, branded nga mga kasunis maong, shorts nga bakigol, salikos mga dagkog lawas, polo, long sleeve, kurtina, habol, punda, bedsheet, mantil ug uban pa. Adtuan na ang Ivy Ghost Ukay-Ukay. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilalas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilalas, this is 93.5 Marian FM. Alutak na mga kaigsonan, alas 10:49 binas kabuntagon. Balik ta sa panag-uban sa Tulamanon, ang iyong Tulamanon nga hilungos sa tulungsod mga kaigsoon. Hilungos atong lungsod. Good morning bago sa Hilungos. Welcome back sa itong panag-uban sa Tulamanon. Sa gihapon, panahin ko mong napaminaw niya ubos ka lagad sa kanginan. Ang itong amigo nga way paglupat. Ang itong amigo nga nibalik na po pagkabungoton. Nadjin Montera Kopyo makig doyo kay pinanggahang tagarong untop alas 11 ang takda ni ining kabuntagon. Naginaw kung ikaw na matipinalangga. Good morning, oy! Dio Villa Hermosa! Good morning, Sir Bebot Alcantara! Kumusta na ikaw? Og diya sa Stone Grill sa Longsorts Bato, Boss Nenyo Antolihaw! Akong inspirasyon.
Alas 10:51 na sa Kabuntagon dili sa to pabalang Corte City pa day. Nay maning reload ng pikas. Alas 10:47 na mga igala sa to pabalang uban sa Tulumanon, yung Tulumanon nga hilungos atong lungsod mga igsoon. Hilumos atong lungsod. Arita mga higala sa mga tinontos mga senador. Oy, mind you ha, so far mga higala sa higayon ba nga mga survey purbida ni tibugsok pag-ayo mga kaigsunan ang trust rating sa Senado nga for the longest time sukad gamay pa ko kini ba mga higalang matandi maning Senado kang House of Representatives. Permi maning alaot mga igala ang Kongreso, ang House. O itandi nimo sa trust rating sa mga tao sa Senado. Perming ubos ang House, pero karon purwida, maadong pagkatibugsok mga igala sa trust rating sa Senado. Hilumos atong lungsod. Kumikan lagi po ining kadaghan mga igalas ilang mga ismiringhoy ng gipanghimo. Nga usahay, dili na masabot. Karon lamang si Senador Rubin Padilla, who has been dubbed as the bad boy of the Philippine cinema, is being considered to head the Senate Committee on Ethics. Aray! Wa pa dun sila matagbaw. Nga sila na mga higala mo ay nag-donate sa komitiba sa Senado sa constitutional amendments o revision nga bisan og wa jay alamag mga higalas balaod mao'y nagunit ining labing sensitibo mga higala nga komitiba sa Senado. Wa ganin sa taghingayan kahibaw unsay revision, unsay amendment. Revision and amendments mga higala are two different things. Ambot o nasayon mas Rebinhon ana. Matod mga igala sa Senate website. Ethics body is responsible for all matters relating to the conduct, rights, privileges, safety, dignity, integrity, and reputation of the Senate and its members. Hilumos atong lungsod. Mga mithi, mga higala nga conduct, rights, privileges, safety, dignity, integrity, o reputation, mga butang, mga higala nga ambot o musakar ba ang pangan nga usa ka Rubin Padilla. Pastilan. Matod ni Senate Majority Leader Joel Villanueva. Otro po ni. Otro po ni. Usa sa pinaka taas nga senador mga higala nga eksplanasyon sa isang boto, pero ang isang boto wag po hinungdan. Bato niya, yes, it's true. It's being discussed. Iyan ang i-confirmar pinaagi sa Viber message nga to sa mga tigbalita dito sa kauluhan. But nothing is final until it's read on the Senate floor. Unda sa kadaghan ining membro mga higalas mayorya. Ambot oroy. O nganong giin-ini ba nila ba? Unsa man dili ilang pinsada mga higalas atong nasod? Unsa man tan-aw nila mga higala sa panggobyerno? Ang Senado mo'y usa sa labing taas mga higala nga opisina sa atong gobyerno. Gikonsiderar ni nga last bastion of democracy. Pero karon, purbida, pagkadakong crazy na nini. Nagbutang ka og mga tao sa nagkadaiyang mga komitiba, either dili competent or
dunay conflict mga higala of interest. Hilungos atong lungsod. Dunay conflict of interest. Tanawa ko lamang ng mga bilyar. Oh. Sila mga higala maoy, si Camille maoy pango sa Environment and Natural Resources. Di ba guna conflict of interest? Ha? Hinoon, pag-preserve ni sa mga subdivision. Ha? I mean, they are playing with us ba? They are playing mga gala with the people. Itsaga-tsagaan naman lamang yung taon tanin. Kini laging labing sensitibo mga gala nga committee ba? Committee on Constitutional Amendments and Revision. Nga dunay mga ngilngig nga mga abogado diha. Dunay Chis Escudero. Dunay mga higalay Juan Tolentino. Dunay kini ang Alan Peter Cayetano. Naay Rodante Marcolita. Nabay pipila diha nga although dili abogado, apan well-versed mga higala may tungod sa mga balaod. Pero for God's sake, sa kadaghan ni daunta diha makamao ba? Ari gazong Ruben Padilla? Dili lagi sa ingon nga nakaminos tang Ruben Padilla. But let us face reality, wa ni si Jay hanaw. Hilungos atong lungsod. Wa ni si kabangkaagan may tungod og balaod. Nadili mga iyalan na makalawat nga ingnon lamang ta pag-ingon nga mahimong dili ko abogado pero dugay kong akusado. Mo nang suhito ko sa pamalaod o suhito ko sa dagas korte. Di lagi na intawon mo salir nga naman. Pagbugal-bugal man ang mga higalas atong batakang balaod. Tablarag ni ingon ka lagi nga mahimong dili ko doktor apan kadaghan ako gyupirahan. Wala nasuhito kung unsay pamaagis operasyon. Bida. Tanawar ako. Meanwhile, Padilla meanwhile has expressed willingness. Willingness, ha? Ang nawa bitaw mga higala ning atong nasod, no? Nawad anta mga higalag pagbalor og kauwaw. Nawad anta balor mga higalas kauwaw. Ngano ba in town? What have we become? Nga bisag kinsa naman tingali, bisag kinsa nato lagi tingali, no? Makailata mga higalag asa kutob ang atong limitasyon sa atong kapasidad. Ubida. Wa magpasabot. Mao ta nagingos panultios in English. Nga it does not mean that you can, then you should. Hilungos atong lungsod. Wa magpasabot nga pwede ka, halalarga na pud lamang ka. Og maohon ng daga sa tong nasod mga kila ambot, no? Makaingon lang ta, God save the Philippines. Way lipod-lipod nga motuki sa mga butang nga may labot ang katawhan. Hilungos atong lungsod. Diha sa akong pagkatao, Alas 10:57 sa akong Alas 10:57 na mga igaras kabuntagon. ako kanimo nahiya. Piki matas panahon. Pag-isa ako kung wala ka. Ganahan mo may niya og istorya. Sa kanakasasin, nakaruhay ko ang kalis. Ganahan mo may og istorya. Ginawa kung ikaw na mati, inalang Hindi pa ta magbuwag sa matang kumoboton. na lungsod. Are sa tabi. Oscar!
Nagkikasagat. Arita Oscar. Be? Dito skorte. Dito skorte. Dahil usa ka lula nga ninglingkod sa witness stand. Karon gipangutana siya mga higala sa abogado. La. Nakamakatudaan ang witness stand. Ang pangutana. Nakaila ka ba na ho? Ingon ag lola. Ay oo, huy kaila ka to kunay mo. Anak ka kubrador masyaw. Palahubog kang dako. Amot ka na abogado man ka. Usa ka kadakong kawawan sa atong lungsod oy. Ingon ag lola. Ingon abogado. Ato lang na apel-apel ha. Dogang pangutaran sa abogado. La, kanang abogado despikas, kanang prosecutor, nakaila ka? Inyong lola, labaw! Kung nakaila ko ni mo, mas nakaila ko na niya. Anak mo na sa among silingan. No, dili lamang kay palasobas o palahubog ng dako. Himadzi pa ka na. Kahibaw ka ba? Nga sa isang kahimadzi, tulo ka buo kabit anak. Usa nila imong asawa. Aray! Ay resulta na sumbagay ang duha ka abogado. Sumbagay sila. Suko ka itong huwis. Hoy, kabog duha ka abogado dire. Ari mo dire. Ipatawag sa huwis. Undangan ang inyong away ha. Way hinungdan inyong away. Undangan na. Oh, Senior Huwis, matod sa duha ka abogado. Unsa hingbao kini ang huwis? Kamo ha? Kining sunod nitong pangutana. Among bauran daan. Aron nga dita makagumot din eh. Unsa man na Senior Huwis? Bauran ta mong daan. Ayaw gyud ha ipangutana ni Lola og nakaila ba na sa nahaw? Aray! Pangutana ganay mo ana porbida tabla ta tanan. Mas grabe pa din sa huwis niya. Wala me. Patay igong panahon na, patay igong panahon. Aton og pa na po pohon, dapat nila istorya mo po. Lala, sangahan mga galas yung tibok ang puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangahan sa ito pinanggaon, manggihon na naon yung pangabaga sa Mansa Lungsod sa Ilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangahan sa itong buutan nga Mansa Lungsod sa Ilongos, Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Kini nyo mos nga lagat kanginan itong amigo nga way paglupat. Ang itong amigo nga bungoton Najib Montiracopio man ang militong moingon. Ang katarong ug ang kangayan magpabiling idlas kana kun dili pangitaon sa katawhan. Hilungos atong lungsod. Adto na Minoy. All roads lead to Barangay Baliw. Salamat sa pagtubay. Adto na sila. Maadto good morning Ilongos. Soar high. Hilungos atong lungsod. Stars to shine like the sunrise in the sky.